Hello guys. Luwi kay si Basti guys oh. Uy, bayot. Noon sa ganay ka? Pera ko kay Ikang. Noon sa ganay ka? Ha? Nasakit siya guys. Oh, chicken pox. Daw, pangit na ka na ba? Mayor man eh. Yung kay tambal balay. Ayaw magtambal. Oh, Nasa lang sugod gani? iag katong pista. Uno, itong uno. Ibigay sa pista pagka-give. Apit sa dos. Ay, wa mi kabuhat-buhat. Wa mi kabuhat-buhat og content kay guys. Gamay na, ng gamay. Gamay guys. Ano? Gamay. Luwi kay si Basti kay chicken pox. Okay na ka, wala ka kalintura. Wala na. Puro chicken pox pa. Puro pagka... Ano to si? Sunod si Mana. Maka-vlog na tani. Di mo Wala naman na. di mo juga pasudlon na sa eskwelahan kay chicken pox na pwede pasudlon. Dili bitaw. Eh, muna ang video. Gwapo. Gwapo na. Ang saon og chicken pox. Gwapo gyapon. Guys, og buhat rabi pohon guys. Sunod na po og kanang maayo na ni kay luoy kayo. Ah, pwede na ta magbuhat na permente. Pwede na no. Ayaw, sakay. Tingnan pa kong pangit. Kaduhan. Luoy ang Basti oy. Chicken pox man. Sige guys, maro to guys. Relax ang idol ninyo na gwapo.